Human nabalhin ang atensyon sa media ngadto kang Roxanne Cabanyero. Waasad magpaiwit si Denise Cornejo ug duna sad siya bag-ong birada. Dili lang kausak kundi kaduha gid kuno siya lugusan ni Vong Navarro. Sa 20-page counter affidavit nga iyang gisumiter sa DOJ ni atong Pebrero 21, nangangkon si Cornejo nga gilugusad siya ni Vong Navarro ni atong January 17, 2014 dihang una silang nagkita niini sa iyang kondo. Ug ang nahitabo nila ni atong January 22 mao na ikaduhang pagpanglugos ni Vong kaniya. Butyag niya nga wala lang niya gitug-an ang nahitabo ni atong January 17 tungod kay naulaw daw siya sa nahitabo. Dugang ni Denise nga nagpatabang na siya ni anang gabi una ni Cedric Lee ug kaubanan apan wala lang nila maabti ang TV host.